ako. Manodyo ang gugma ko, dirikot para imo. Kay ang lalaki nga karuyag ko, batanon ngan gwapo. Manodyo pasayloa, kundi ko karawaton ang imgugma. Kay ako batanon pa, ikaw tigurang na. Eday leleng maaram ka, waray pinipili ang gugma. Bisan lagas o batanon, pwede higugmaon. Eday leleng karawatan na, ininlinagas ko nga gugma. Kay kun ako madedbol na, mamimilyonaryo ka. Eday leleng ang edad ko, naabot hinot 68. Pero ang kasing-kasing ko, bagala hindi si 8. Waray pinipilian gugma, bisan lagas o batanon. Kung tinuod ang pagbati, pwede kita maghigugmaon.